Brimads na punta karon sa Bispano. Ato ipakita ni ang king crab na alimango. Atong kilohon kung pila siya ka kilo ang aaboton niya. Punong karon oh. Mga Bispano. Bispana. Atong kilohon ang nakuha na king crab gabi eh. Dire anay boy, dire. Ang pangalan mo boy? Jar. Muna siyang king crab, one hand. Para makuha na to ang tambok ba ni siya o dili, kini iyang bahag mo ni pisliton. Paggahi ni siya, tambok ni siya, pasok sa good size, export pa dong Taiwan. Okay, kilo na to no? Okay, para makita na to kung pila ka kilo. Muna siyang kilohan, i-0-0 na to. Yan. Okay, kilo na to kung pilang abuton. Okay, kilo na. Oh, 1.1. Oh, sa halaga aning 1.1 nana ni sa 400. Kung good size gid ni siya ug may isa ni siya ka paak, kagat niya. Kita ninyo putol siya. May kagat ni siya. Kung good size ni siya, sobra ni libo ang kilo ani. Okay mga ka-Brimads, thanks for watching.